Alright, maayong adlaw sa tanan, maayong kabuntagon dinhi sa laing dapit sa kalibutan, ug maayong gabi Pilipinas, maayong hapon sa atong mga friends din sa Middle East, sa Saudi Arabia, ug maayong adlaw sa laing parte sa kalibutan na napunta sa ato ang Chainbreakers Grace Ministry nga Daily Dose of God's Word. Now, niingon ako atong mga niagi nga dili ko musaad nga kada adlaw ko maghimo og Bible study, pero ang nahitabo kada adlaw na hinuon ko naka Bible study. Kay dili ko gusto musaad kay kabalo ko mo fail ko. Kung asa lang kutob, kung asa kutob ang kusog nako, kung asa kutob ang availability sa oras sa panahon, mao na ako ang i-take nga opportunity. No nga ingon ani pod nalipay kaayo ko sa ako ang gibuhat nga sa pagtuon og sa pag-share sa gugma sa Ginoo. Kay gitawag na to chain breakers kay atong i-break ang chain or kanang mga babag or kanang mga tradisyon nga atong hibaw-an nga dili maka-benefit sa ato ang kinabuhi dinha sa pagkinabuhi nato as Christians or believers dinha sa Ginoo. So mao ni samtang napatay kusog availability, mao ni ato ning buhaton, ako ning buhaton guided sa Holy Spirit. Now moingon ko nga every Fridays late start magsugod akong anak sa school, so probably malatag sa Fridays. Then Saturdays karon medyo late kay lami kang tulog ba ana gani, pero basin pod og Saturdays wala ta kay kanang mga lakaw-lakaw namo sa pamilya, kay naatanan ang mga membro sa balay dayon or family time na siya. Pero karon sayo pa pod tulog pa akong tibok pamilya. Unya Domingo dili pod ta pwede kay gasimba ta tanan. Basin na Domingo nga mo share ko og sermon katong ganahan. Gilang sabot lang ta ana. So today para sa ato ang Daily Dose of God's Word, muhisgot ta kabahin sa Great Commission. Unsa man ang naa sa Great Commission kanang giingon sa Matthew chapter 28 verses 18 to 20. Unsa man jud na siya. Nginiingon si Jesus sa iyang mga disciples nga I have been given all authority, no? Ningon si Jesus, in heaven and on earth, therefore, go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Now teach these new disciples to obey all the commands I have given you. Be sure of this, I am with you always, even to the end of the age. Now, unsa man jud ni siya, no? Now, kung atong tan-awon, storyahan ta mo that Jesus is a gentleman. No, Jesus is a gentleman. Dili na siya kanang mubangga, dili na siya mo guba sa imong portahan, dili na siya mo force, dili na siya kanang mamugos nga mosulod sa atoa. No. Manuktok lang na siya nga kung kinsay makadungog siyang tingog og abrihan ang portahan, i-welcome siya, musulod na po na si Jesus, and He will be your friend forever. No? Kung imong ihatag ang imuhang pagsalig din niya, na makita ni Jesus ganing salig ka niya, iyahan ang i-take ang imuhang pagsalig ug siya ni bahala na mo work out. So, dili na ta ngay mahadlo kay nganuman si Jesus is incorruptible. Now, dinha na to makita that Jesus respects us. Ga-respectar si Jesus na to. Even Paul, nag-share sa toa sa tanan nga kung mo-share ta sa gospel with gentleness and respect. Mo nag-ingon sa 1 Peter chapter 3 that if someone asks you of your hope as a believer, kailangan ready ta to explain it. But, do this with gentleness and respect. So every time bitaw nga makadungog tag mga sermons about kana ganing ma-feel na hinuon ta nga mapugos ta or makaingon tag imposibliha na buhaton, oy kabalo ka
ang nahitabo ana, ang gakahitabo is you are being commanded o you are given a law. Kaya nga naman, ang word sa Ginoo is freeing. Ang word sa Ginoo is not burdensome. Although kani bitong Matthew chapter 28 kaning Great Commission, nakatabang ni ang kani siya nga passage ako in some ways. Pero sa tinuod lang, let's be honest here. Let's be honest. I know nga naa siya sa Bible, but sa tinuod lang, burdensome baya siya. Kay nga naman, kaya wala nato nasabtan kung unsa jud ang pasabot sa Matthew chapter 28. Labi nagmoingon ta nga go and make disciples. No? Ako sa una, college ko, na ako'y naapilan nga kanang organization or na ako'y naapilan nga ng ministry sa una. Nga gagather ang mga students mo ni mo na inika madawat nimo si Jesus as your Lord and Savior. Tagaan dayon kaani niya nga command. Therefore go and make disciples. So at first ganahan ka kay ngano man. At first ganahan ka kay tungod fired up pa kaayo ka kay batan-on ka. Now kung ikaw rausa, kung wala imong mga kauban nga mga estudyante, kung wala imong kauban nga mga leaders imong grupo sa ministry, ikaw ra mag-inusara. Daghan times nga dili ka ganahan mo go. Kaya nga naman, because it is not you. Sa tinuod lang, let's be honest dili usa, kung gapaminaw ka din ha, ayaw usa og biya humana usa ni aron masabtan nato. Kay mo na problema sa uban, nato nga ang pulong sa Ginoo kana ganing bugat para sa ila kay tungod ang uban maingon nga kung unsa ako mamatan mausad ako mamatyan no dili ko modawat ana bisag unsa pa na siya ka freeing kay mahadlo ko ana mo bitong study ta dinhi no kinahanglan mo bitong study ta kay para masabta nato unsa jud ang tinuod. Dili man pwede nga mobasa lang ta usa ka part sa letter sa Ginoo, sa love letter sa Ginoo. Then atong nabasahan is bugat para sa atoa, dayon sa before ug after ana dili dai para atoa. Di ba? Now karon ato nang makita. Unsa man jud ay gusto, unsa man jud ay buot ipasabot ni Jesus aning Great Commission. Nga niingon si Jesus nga go and make disciples of all nations nga dili man tanan makaadto. Di ba? Kanang giingon bitaw tinuod na siya kanang giingon sa 2 Peter chapter 3 nga niingon si God ana nga niingon din nga ang will sa Ginoo is that none shall perish. Dili gyud ganahan si God nga naay mo perish. Di ba? Then niingon po din na sa Romans chapter 10 nga niingon si Paul nga unsaon pagkabalo sa uban sa kamatuoran if walay mo adto. Di ba? Then niingon po si Jesus, then go and make disciples. Unsa may pasabot ani nga mga passage nga puro man go. Di ba? Mura magnigitagaan na hinuon ka og balaod. Na kung ato ning i-take literally, kung ato ning basahon jud ayay gitagaan kog balaod ani. Kinahanglan jud ko muadto kay gikuman ko ani. Pero mahibaw-an nato sa katapusan nga what mao ini pasabot ana. Okay, atong makita. Now, kung atong tan-awon, maingon ta og go and make disciples of all nations. Ang uban maingon nga mubiya ko sa akong trabaho, mo resign ko og sayo, kay mo appeal ko sa misyon. Okay? Ganahan ta na spiritual kayo paminahon. Then ang iyang gibiyaan nga kung ni-resign na siya, ang mahitabo iyang biyaan iyang pamilya. Ang nabilin ang asawa or ang bana o ang mga bata. Ang pamilya way mga kaon, ang gibiyaan nga pamilya gisakitan sa buot. Kaya nga naman, ikaw mismo nagunahon ka nga spiritual kay ka kay mugo lagi jud ka kay mo ingon ni Jesus. Musunod ta kay si Jesus na good na. Diba? Usa na siya. Ang ikaduha. Unsaon ako go, nga wa man ko'y tiil. Unsaon ako go, nga butaman ko. Unsaon ako go, nga bungol man ko.
Di ba? Una-una igsoon. 2,000 years ago, 30% of all kana population sa panahon nila ni Jesus moray maka-read and write. How about sa katong uban nga dili maka-read and write? Di ba? Bisan gani kaning Matthew 28:18 to 20, wala magani ni nakaabot. Storyahan ta mo. Kaning giingon ni Jesus nga, go and make disciples of all nations. Iyang giingnan iyang 11 disciples ani, kay wala na si Judas atong panahon. Dili tanan nakadungog ani. Dili tanan kabalo aning go. Kita karon kabalo ta ani kay tungod naa nay Bible. Daghan nagipamprinta nga Bible og sa nagkalain-lain nga version. So mo na nitabo. Not everyone is capable physically og emotionally og sourcefully. Kana walay source ba ang ila. Pero dinhi we hear sermons, no, karong panahon na we hear sermons nga if we don't do that, dili mahimaya ang Ginoo. Murabag luoya pod oy. Let's be honest. Do we really go all the time? Di ba? Unyag mo go ka, makondem ka, makasala na dayon ka, kaya nga naman, kuman ba yan ani Jesus, wala na mo gibuhat, nakasala na ka. Condemning kayo. So, another question, kano sa ang last time nga ning-share ka sa gospel? Di ba? Kumusta ang last time nga ning-share ka sa gospel? Kumusta ang last time nga ning-approach ka og someone? Di ba? Og niya, sa imong pag-approach sa kanang tawhana, kumusta man, unsa man iyang reaksyon, ning palayo ba siya nimo? Suwaye adtog SM. Oh, suwaye adtog Ayala or adtos merkado. Kay tungod ni ingon si Jesus nga go and make disciples of all nations. Adto kag merkado, storyahan nimo usa ka tawo nga wa ka kaila, di ka kaila. Suryahe ka ba ka? Mao ni, whether we like it or not, nakaagi na ko ani. Bisan ng uban. Nga ang approach sa uban maingon nga, kibaw ba ka nga kung mamatay ka karon, maligsan ka karon, then wala si Jesus sa mong kinabuhi, maimperno ka? Ha? Ako maminaw ana, masakitan ko eh. So every time na imo duol nako magdag Biblia, ang mo assume na dayon ko nga maura gihapon na imo istorya nako. Or mo assume na dayon ko nga kani simbahan na pud ni. Kani Ginoo na pud ni. Maura gihapon ni ilang istorya nako. Di ba? Kay nga naman na nabutang sa atong una-una nga mugaw lagi ta and make disciples. Pero again, tataw na to unsay pasabot ani. No, kita tanan, not all people want to go. Ug dili pud tanan tao gusto nga i-approach sila. Kaya naman na mga tao nga mga awkward, na mga tao nga ayaw ko duula, di ko ganahan anak. Oh, akong asawa bitaw dinhi. Maestra akong asawa. Akong asawa daghan kay nag-estudyante, nagkalain-lain og kinaiya. Ang uban dili ganahan magpaduol. Ang uban bisag dili duolon, sila'y muduol. Ang uban hilumon, ang uban sabaan. Mao na ang kinaiyas kalibutan nga lain-lain ang tao. Ug mauna ang kamatuoran. Di ba? Dili tanan tao nga gusto manduan, ganahan na apoy ubang tao nga sige mandui ko okay ra nako. Di ba? Og naapoy tao kung manduan nimo dili mo lahutay hantod sa katapusan. That is why igsoon as believers bitaw storyahan tika, I ask you, when was the last time you went to share the gospel? No, the sad thing bitaw is that kaning Matthew chapter 28, 18 to 20, gigamit ni nato na hinuon sa simbahan as a requirement that all new believers or even kanang mga veterano nga mga magtotoo must and should go because it is a command. But was that really mao ba jud to ang gipasabot ni Jesus ana? Di ba? No, murabag nani ba? I am saving you. Now that I have saved you, do this. Mao ba gingon ni Jesus? No. Dili na siya mao.
So, ang unsa man, Jesus saved us. Giluwas na hinuon ta sa Ginoo sa mga butang nga dili nito kaya. Now karon, giluwas ta aron patrabahoon ta niya. So, ang uban po moingon pod nga ako ning buhaton for the advancement of the kingdom. No, nakadungog na ta ana, for the advancement of the kingdom. Ngano man? Unsa may pasabot na sa ato pa wala pa ni advance ang kingdom sa Ginoo. So sa ato pa nagkulang ang kingdom sa Ginoo, nagkinahanglan siya mga magbubuhat, nga nagkinahanglan siya workers, nga kung wala ka dili mo advance ang kingdom sa Ginoo. Kayong kog ha? Kung mao na gituohan nato nga Ginoo, dili kompleto imong Ginoo. Kay ang akong Ginoo nga gituohan karon mo bitaw na nga kailangan ako i-break akong nahuna ana kay dili ko motuo nga ingon ana ang Ginoo. Di ba? No wonder instead nga ang mga tao would come to know the Lord, gapalayo na hinuon sila sa simbahan. Why? Because they are given the responsibility to become a real Christian. Na kung mo fail ka nga mo go, ma-feel ma-condemn na ka kay wala ka naka-go. So now, to become a real Christian na hinuon, we have to work for Christ. Kinahanglan mo trabaho jud ka, buhata jud na kay para mahimo ka og tinuod nga Kristohanon. So sa ato pa, Christ lacks something. Di ba? Sa ato pa, ikaw ang magtrabaho para makumpleto si Christ. Nabali na hinuon. Di ba? Jesus said, it is finished. No? Nakadungog na tagkadaghan na ato na nang nagamit, ato na nang nastorya. Ningon si Jesus, it is finished. It means that even telling others the good news, it is already done. Human na. So now, mag-ingon ta, so Brad, wala na day ko'y ang may buhaton ani. Kay human naman tanan, di na day ko kailangan mo share ani. Good question. Okay, tan-aw na to. Matthew chapter 28, 18 to 20. Ningon din ha. Jesus came and told his disciples. Ningon si Jesus, I have been given all authority in heaven and on earth. Therefore, go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and the Son and of the Holy Spirit. Teach these new believers or new disciples to obey all the commands I have given you. And be sure of this, I am with you always, even to the end of the age. Now karon, nagbasa ta na sa lain-lain nga version sa Bible na ay NIV, na ay NLT, na ay King James, ingana. Pero sa atong pagbasa na, let's put on the glasses of Jesus. Let's look through the lenses of grace, no? Atong sugdan, I have been given all authority in heaven and on earth, ingon si Jesus. Therefore, go and make disciples of all nations. Unsa may pasabot ani? Ato nang iparalel sa Colossians chapter 2 verses 8 to 10. Ingon si Paul din ha, see to it, no? Mo sa ni ato ang bantayan, no? Dili na siya paralel. Ang kong pasabot ani is mo ni atong bantayan karon nga nahimo na ng tradisyon ang Matthew 28 sa tanan, halos tanan simbahan nga gamiton jud nato as a requirement for Christians or for believers. Pero ningon si Paul nga bantay nga wala mo nagapos sa mga hollow or deceptive philosophy nga gadepende on human tradition, no? Instead sa kang Christ. Kaya man, for in Christ all the fullness of his deity or iyang kinaiyahan jud lives in bodily form. Ang pasabot ana, nahimo nga tao si Jesus, ni resurrect po si Jesus. So si Jesus was fully man and fully God. And Christ in you have been brought to fullness. No? Ikaw o ako, we are made holy. We were made holy. We were made complete.
Now He is the head over every power and authority. Nakuha na to? Akong balikon. Karon nga kita nga believers, sa dihang gihimo nimo si Jesus as your Lord and Savior, gihimo ka nga balaan sa Ginoo. No. Gihimo ka nga kompleto. No, God made you complete, lacking nothing. Kay tungod si Jesus is the head of all power and authority. Mao niyang giingon niingon si Jesus nga, I have given all authority in heaven and on earth. Nakita mismo nga naata sa earth nga katong modawat niya, gikompleto ta niya. Kitungod naa siya'y authority nga mohatag sa tinuod. No? Now that you have been made holy, as mentioned in verse 9, giremind ta ni Jesus to tell others, no, that kani bitawng Bible, kani nga Bible, it is a freeing truth, liberating truth nga gatudlo sa grace, dili sa tradition nga gahatag nato all the time about balaod. Kay bisan ang Matthew 28 gihimo nato nga balaod. What happened here is that Matthew chapter 28 has become a law na hinuon for believers that we have to go. No? Pero ang Matthew 28, Jesus was not telling us to go as if go on a mission, leave your family, your job, imong trabaho, imong kinabuhi for the sake of Jesus. Now, that sounds spiritual, pero dili na siya mao ang pasabot ni Jesus din ha. Ano man? What Jesus was telling us is that the word go, kanang G-O, or adto, or go, sa original nga language yun ana, is more accurately, it gitranslate as, ngan ani, as you go, ngan ana, kuha na to, as you go, kung asa man gani ka mahimutang diri sa kalibutan, nga pamaligya mo kag isda sa merkado, or naabak estudyante ba ka sa eskwelahan, or bisag tambay ka din sa inyuha, be a disciple maker as you go about your daily life. Be a disciple maker. Kanang pasabot ba nga, unsa may pasabot na? Be a disciple maker, dili nimo pugson. Dili nimo pugson. Nga, kinahanglan ako ining buhaton kay mao ni ang gitudlo sa ako nga buhaton ako. Diba? So, igsoon, dili na siya by intellect. Dili sad na siya ingon nga project na nimo. Dili na ingon nga, alam, ora bining giingon sa simbahan. Or dili po da siya command. But it just flows out. No? Mugawas lang na. Philippians chapter 2 verse 12, giingon din ha. Therefore, my friends, as you have always obeyed, as you have always obeyed, kay mo na giingon sa Romans chapter 5 verse 5, o sa Romans 6:13, kay tungod bag-o na imong kasing-kasing, gitagaan na ka og obedient heart sa Ginoo. No, niingon si Paul din ha, continue to work out your salvation with fear and trembling. No, moingon din ang uban. No, Brad, naam lagi pasabot din ha nga mo go jud ka, mo work out jud ka. Okay, permina nato hisgutan nga ang workout dili na siya mo equal sa work for. Kay kung mayong kag work for, imo jud ng trabahuan. No? Ang workout, imo lang na siyang ipakita kung kinsa ka. Di ba? Mura na siya imong ID ba? Kung musulod kag trabaho bitaw, moadto ka sa kumpanya nga dako kaayo. Naa jud kay ID kay timailhan na nimo nga naa ka din na gabilong ka na nga kumpanya. No? Bisan mo gawas ka, moadto ka maniudto ka, adto kag McDonald or adto ka sa barbecuehan. Kinang proud kay ka nga nakay ID kay para makita ka mo ingon uban ha kuyawan niya oy gatrabaho din na siya din ha. Pero kung imo nang tangtangon di ka mailhan. Di ba? Mao na giingon din ha. Amo na pasabot nga workout ikuha na siya. Ipakita nimong ID nga gabilong ka sa kingdom sa Ginoo. No? It simply means that we have to let out what has already been worked in by Jesus. How? Unsaon man. Let's continue
sa pagbasa sa verse 13. No? Philippians 2:13. Because God is working in you and me, giving us the desire and the power to do what pleases Him. No? Dili na kita ang maninguha. Ang Ginoo na. When that desire from God works in us, there is no stopping. Di na nimo mapugnan. Kay kung ang Ginoo na gapang trabaho sa iyahang desire, diri sa atua, kay kita iyang ambassadors, kita iyang instruments, di na nato mapugnan. Ang kalipay nato mugawas lang. Kani akong ginabuhat karon murag press gabi iba nag Bible study mi sa Chain Breakers. Kana amo ang weekly Bible study sa Zoom. Nakaingon ko ba nga kani ato ang daily dose of God's word na apoy gabash na ko ani. Na apoy gasaway na ko ani. Pero nakaana ko ba nga dili ko I don't want to sound nga arrogante pero nakastorya ko sa akong asawa ba o sa grupo nga dili na gani ko ginaswelduhan ani. No? Kani atong ginabuhat karon. Ako ning nahitabo ni siya kay tungod sa gugma nga gaoros-oros sa ako. Kay tungod dili nako mapugnan nga mo share sa gugma sa Ginoo. There is no stopping. Di ko ninyo mapugnan kay ang gapanglihok din hikaron sa ako dili ni ako. Ang Ginoo. Nga mostorya taon sa ang tinuod kanang liberating truth. No? Gina-break na to ang tradisyon. Mao na siya ang pasabutin na. Kay padayon ta. Just like Paul said sa 1 Thessalonians chapter 3 verse 12, niingon si Paul din ha, may the Lord make your love increase and overflow. Mao na ni. Overflow for each other and for everyone else. Just as ours does for you. May He as a result, mao ning ingon ni Paul, make your hearts strong, blameless, and holy. Dili ni siya command nga kinahanglan mahimo jud kang holy mo na. Ang pasabot ani ni Paul is a reminder nga ikaw holy na ka. That as you stand before God our Father, when our Lord Jesus comes again sa iyang second coming, iya mobalik si Jesus with all of His holy people. With all His complete people. Mo na siya nga kani ato ang ginabuhat karon, overflow ni siya. Gaoros-oros ta. Because here in Chain Breakers Grace Ministry bitaw, wala ta ginakomand ani. Ako wala ko ginakomand ani. Wala ko giingnan nga kinahanglan Brad, ikaw Brad dinhi sa Chain Breakers kanang mag Bible study jud ka ha. Kinahanglan mo jud ni buhat ha kay mao ni ato ang core sa kaning ato ang ministry. Dili. Again, dili ta ginabayran ani. Libre ni siya kay para ang tanan makabalo unsay tinuod. Alright? Padayon ta. Hapit na ta mahuman. Kanang authority nga gihatag nga giingon ni Jesus nga iyang ginakuptan, no? Mo na siyang authority that sets the people free. Making sure nga ang tanan dili ginakuptan sa tradisyon. Kitungod naa siya authority sa heaven ug sa earth, siya ang gakupot unsay kamatuoran. Siya gakupot unsa ang tinuod jud, no? Nga ang nahitabo diri sa kalibutan, no? Ginatwist na hinuon ang kamatuoran sa Ginoo. Ginatwist ang kamatuoran sa pulong sa Ginoo and making it into a command rather than trusting God and letting God's love overflow. By that, bitaw, kung mo-overflow na gani, there's no stopping. Okay, padayon ta, ingon si Jesus, therefore go, diri na, and make disciples of all nations. Unsa may meaning ana? Ang meaning ana is, therefore, rejoice. No? Mo na siya ang pasabot nga, therefore go about living your life free. Mo na siya ang sa original nga text. No? Therefore rejoice and live as free people, telling others what we have.
Dili na siya pinugos. Bisan pag dili ta mo adto, even if we don't go, no, as a command, makita na sa ubang tao ang diferensya nga naa nato, nga makaingon na silang, hala, lahi lagi jud ka. Di ba? Mao ni giingon sa 1 Peter, no? Nga always be prepared to give an answer to everyone who asks of your hope. Bitaw suryan ta mo nganong na Christian ko? Testimony time. Nganong na Christian ko? First year college ko, ingon ani nahitabo. Kay tungod na ako'y classmate nga nakita nako buutan lagi jud kaayo ni siya. Ako siyang gipangutana nganong ingon anak man ka. Unsay ang tubag? Naghulat lang jud siya sa ako iyang tubag nako is gusto ka makahibaw bay? Nganong ingon ani ko? It's because of Jesus. Kabalo mo sa akong response, niana ko nga tell me about him. Oh, maunay nahitabo nganong na Christian ko. No? Always be prepared to give an answer if anyone asks of you of the hope that you have. But do that with gentleness and respect. Dili ka pwede nga moingon nga gusto ka malangit ka? Oh, di ba kay nasa tong huna-huna nga go and make disciples, mo sa natong buhaton, mo go jud ta. Nahimo na ng command, kinahanglan mo go jud go kay para ang mga tao maluwas. Okay, di ba? So, burdensome na hinuon sa imuha, burdensome sad sa uban nga mapugos na hinuon sila. Mutuo sila sa Ginoo out of fear, dili na out of love. Kaya naman, hadlok na sila para di sila maimpirno. Dawat na lang ko sa Ginoo Di ko ganahan maimpirno. No, bugat kaayo. Mahadlok ta ana. Okay. Next. Mao ni ang usa ka challenging part. Niingon si Jesus, baptizing them in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Mao ni ang nahitabo na pod. Nga we make this as a requirement of salvation. Nga kung dili ka mabaptize, dili ka maluwas. No? Whether we like it or not, daghan kaayo simbahan gatudloan na. Nga kung dili ka mabaptize, dili ka maluwas. But, unsa man jud ang pasabotan ng giingon ni Jesus, baptizing them in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit, sa original jud nga text. Sa panahon ni Jesus bitaw, mo ni, a little bit of history. Sa panahon ni Jesus, or even sa panahon ni Solomon, no, si Solomon, baka itong anak ni David, ang mga hari sa una, ang mga kings or ang mga royals, gisulob na sila og robe. No? Gisulob na sila og purple nga robe. Timailhan na siya nga kung gisulob gani ka og purple nga robe, royal ka. It's either king ka, prince ka, naa ka sa taas nga posisyon. Now, nganong purple man ang robe nga ilahang gisulob? Unsa may nakapa-purple anak niya? This purple color is not easy to produce. Lisod kayo na siya i-produce since, nga naman, gikan na siya sa precious nga snail. Kabantay mo snail, kana bang kulon, siya na? Kana bang snail ba? Snail, kana magkamang hinay kayo. Dili shell, kanang snail ba? Nga makita na siya, kanang lisod kayo na siya pangitaon sa una sa ilang panahon. Mo na gitawag nga, kanang Tyrian purple. Tyrian. No? Kanang Tyrian purple, it is a pigment made from slimy substance nga diha ra na makuha ng gitawag nga murex snail. No? Ang production sa Tyrian purple, mo na siya ang paggamit sa fabric nga dye. Kanang tina para mahimong purple, kay sila maora na ang ga-produce og purple atong panahon na para gamiton sa royal robes. No, mo nagsugod na sa kanang 1200 BC sa mga Phoenicians, then gisundan dayon na sa mga Greeks, then until sa mga Romans, og on and on. Mo na nga unsa may pasabot ana, ila din ang ihumol, ilang idip ang panapton ngadto sa purple color, then inighaw-asa nila ang panapton mahimo dayon purple nga robe.
Kana manggod klase nga purple, kana Tyrian purple, kanang kuan kayo sa mata ba, kana unsay tawag kana danag kayo ba, mo naghihimo na isa nga color para sa mga royal, sa mga kings atong panahon na. So, ang Greek word anang pagdip mo na gitawag nga baptizo. Ilan nang ibaptizo ang panapton para inighawas ana royal na ka, kingly na kaayo ang imuhang kolor. Mo na gitawag nga baptism. Kaya nga naman, the fabric is dipped to make it royal. Kita, gidipta to make us royal dinha sa Ginoo. Mo na giingon ni Jesus, baptizing them, dip them, ihumol ang katong mga unbelievers, ihumol ang mga tao para ihumol ang mga tao sa kamatuoran. Sa kamatuoran nga makapahimo nila og kompleto. Nakuha na to. Nice kaysa nga history. Ihumol, tudloi sila sa inyong pagtudlo sa inyong pagtudlo sa uban, sa kamatuoran, sa grasya, inyo na silang ginahumol ngadto sa Tyrian purple nga nighawas nila, kompleto na sila. Mo nay pasabot sa baptizing them in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Kompleto ang tulo. Kaya nga naman, ang tulo mo igadala sa kamatuoran. Nakuha na to. Mauna siya. Immersing them into the reality of the Father and the Son and the Holy Spirit. Unsa man na nga reality? Reality that God can save alone. Dili ang ato ang buhat. Gihumol ta ngadto sa kamatuoran para mahimo tang citizens sa heaven. Becoming royals of God. Muna giingon sa Colossians chapter 2 verses 8 to 10. And in Christ, muna giingon, in Christ you have been brought to completeness. In Christ you have been brought to be holy by the authority of Jesus. All authority in heaven and on earth has been given to me. Therefore, go and make disciples. Therefore, go living your life, letting out what you have, letting them know, be ready if anyone asks of you, of the robe you are wearing. Nakuha na to. Of the robe you are wearing. Para ang katong imong masturyahan, mahimo sad sila nga kumpleto. It means nga ang go nga pasabot din na sa Matthew 28 is not a command para maluwas ang mga tao. Again, it is just letting out what you have. Again, mao na dayon na. No wonder nga ang mga tao gapalayo na hinuon sa gospel. Kaya nga naman, they felt threatened, mahadlok sila. Traditionally bitaw, kani nga passage nga Matthew chapter 28, 18 to 20. Ginabasa ni sa mga kasimbahanan or sa mga Kristohanon as a missionary requirement nga ga-send out ta og mga gospel workers dito sa kalibutan. Pero ang emphasis ana nga statement is really not going. Kaya nga naman, ang original text yun ana is when you go or as you go. As you go living your life, bisan asa man ka. It is a commission that makes disciple making a normal life. Commission na siya nga bisan asa ka, ang Ginoo gapuyo sa imuha o ikaw na akang Ginoo, naa sa Ginoo, it will just flow. It will just flow. So, unsa man natong buhaton? Romans chapter 6 verse 11, giingon din ha. Count yourself dead to sin and alive to God in Jesus Christ. Dili na nimo pugson. Kanang kabantay mo, atong tan-awon. Kabantay mo din sa Bible, Matthew 28, gitaytulan nag the Great Commission. Na unsa man jud gani pasabot aning kaning commission? Unsa may pasabot aning commission? According sa Oxford nga dictionary, kanang
commission is verb na siya. It is an action word. Nga, ang meaning ana is to bring something newly produced into a working condition. Kuha na to. Newly produced. Ang pasabot is, ikaw ako, we are a new creation. Newly produced ta dinha sa Ginoo. No? Newly produced, atong ipagawas into a working condition, atong ipakita nga, hala, bag-o naman di ay ko. Ipakita na ko akong kagawasan. No? Akong ipakita nga kanang bag-o ko dinha sa Ginoo. Muna giingon sa Philippians 2:12 nga work out, let it out. Bring it into a working condition because it is alive in you. Just let it flow. Don't hide it inside the basket. Let it work out what has already been worked in. Di ba? Klaro kaayo. O sa verse 20, tanaw na to ang Matthew 28, verse 20. Niingon si Jesus din na, teach these new disciples, okay? Tudloin ang mga bag-o nga disipulo to obey all the commands I have given you. Okay na, anapod na, Brad, naman lagi, Brad. No, kinahanglan, tudloan jud nato sila. Na nga kinahanglan sila mo obey sa mga mando sa Ginoo. Di ba? Dili ba siya murag command kay sa paminawon, di ba? Murag balaod kay paminawon. Pero mao ni, this is not a command, but a reminder of our identity in Him. That we have to count ourselves alive in Christ. Nga dili ta mo dwell sa past. Mo nagiingon sa Galatians chapter 2 verse 20. Niingon din na sa Galatians chapter 2:20, I have been crucified. I have been crucified. Past tense niagi na, di ba? I have been crucified with Christ and I no longer live. No? And I no longer live, it means nga present tense, and I no longer live, but Christ lives in me. Karon. Katong last time, katong past, I have been crucified, past tense, but now, Christ lives in me. The life I now live in the body, karon, I live by faith in the Son of God. Present tense. No? Mauna siya kitabo. So, we teach others. Mo nagingon ni Jesus nga teach these new disciples. Karon kita, we teach others that by the time nga naa na sila kang Jesus, once they're in with Christ. Ang ilang identity naa na kang Jesus. No? In conclusion, igsoon, naa na ta sa katapusan atong Bible study. In conclusion, giingon sa Jeremiah chapter 31 verse 34 ug sa Hebrews chapter 8 verse 11 kani, bugat kay sa paminawon, bugat ni siya para sa mga tao nga gusto gyud mo work. Bugat ni siya paminawon para sa mga tao nga katong ganahan jud nga mo please sa Ginoo pinaagi sa ilang buhat. Pero freeing ni para sa imuha. Kung nagunahon na ka nga Lord, ikaw na ang bahala. No? Paminawa. Mao ning giingon ni God dinha sa mga katawhan. They will not need to teach their neighbors. Nor they will need to teach their relatives saying, hey, you should know the Lord. No, di ba? Kabantay ka na. Go and make disciples. Atong ginagamit as a requirement. No, dili na nato daw kinahanglan nga moadto ta sa atong mga silingan, sa atong mga parente nga know the Lord. Unsa may giingon sa Ginoo? Because everyone from the least to the greatest, gikan sa pinakabata ngadto sa pinakatigulang, they will know me already. Di ba? And kani nga statement nga giingon sa New Covenant, after ni siya sa cross, that Jesus is already seated in the right hand of His Father. Karon, 2021 na karon. Asa man si Jesus? Napa sa cross? Or buhi pa ba si Jesus? Wala na. Naglingkod na si Jesus sa iyahang throne. It means, He is done. It is finished. Once nakalingkod na si Jesus, wala na siya angay buhaton. No? Wala na tayo angay buhaton. Iyan ang gihuman.
So now that we know nga ang Matthew 28:18 to 20 basically means nga dili ni siya command but a message of hope. No, this is a message of hope. Dili ni siya a message of command, or this is not a law. Di ba? Pero naadayoy maingon nako. No, Brad, unsa man din nag-ingon sa Romans chapter 10 that whoever calls on the name of the Lord will be saved. Dayon unsaon nila pagka-save if walay kuan sa pakastorya, but how can they call on him to save them unless they believe in him? And how can they believe in him if they have never heard about him? And how can they hear about him unless someone tells them? And how will anyone go and tell them without being sent? Ayay. Okay, naaman na sa Bible. Kinahanglan na agi di go. Diba? Mo na makita na to sa Romans chapter 10 verses 14 to 15. Nga moingon nga ilan ang iparalel ang Matthew 28 nga go and make disciples. Dayon ilan ang iparalel sa Romans nga how can anyone go kanang, and how will anyone go and tell them without being sent? Kinahanglan jud ay ka mo go. Sure, makita na nato nga si Paul nag-ingon ana. But mauni ang kamatuoran ana. Dili nato na basahon nga dinha lang. Basahon nato ang nature, basahon nato ang history ana niya nga passage. This was addressed to the Israelites as their accountability. Kaya nga naman, they were chosen as God's people. Kana siya nga passage was not addressed to the whole world's responsibility. Ikaw og ako, mga Gentiles ta. Diba? Kana siya nga passage, bisag unsaon mo bali-bali ana, wala na siya gi-address sa mga Gentiles, but gi-address na siya for the Israelites accountability ngadto sa kalibutan. Muna ni ingon si God nga once nga mostorya na mo sa kalibutan, sa kamatuoran, sa grasya, it's done. No. Nga once ang mga Gentiles makabalo na ana, suryahan ta mo, ang mga Gentiles wala giingnan ani. Pagkabalo sa mga Gentiles sa kamatuoran ang nahitabo naa day na sa Hebrews chapter 8. Niingon dayon si God that now I will make a new covenant. By that covenant, the Jews will no longer tell others about God because all will already know Him. Nakuha na to. 2021 na karon. Karong panahon na, tanan tao nakailan na sa Ginoo. But, the only thing they do not know, karon, is the truth that sets us free. Mao ni atong ginabuhat karon. Atong ginabreak, no, atong ginabreak ang mga tradisyon nga gitwist sa uban. Gitwist ang gospel. Nga karon we are taught to do rule keeping, kinahanglan command sending na takaron instead of freeing everyone from the love of doing works. Nga nagunahon na tao that we can save ourselves. No? Kana siya nga pride, nagikan na siya kang Adam ug kang Eve nga nagunahon na ta that we can make the wrong things right. Kaya nga naman, because we already have that knowledge of the good and evil. But Paul tells us in Hebrews chapter 4 verse 11, nag-ingon din na si Paul, let us do our best to enter that rest. Dili ayaw trabaho. No? Ephesians chapter 2, ingon din na, not by works, so that no one will boast. So friends, mga higala, igsuon diyas pagtuo, rest in your faith that God alone can do everything nga kita gatry ta working for. Nga gatry ta hard nga mo go and make disciples. Instead, let us just work out what has already been worked in. Ayaw na himuang nga balaod kanang Matthew chapter 18 verse
Matthew chapter 28:18 to 20 nga kinahanglan mo go ka and make disciples ato pigid silang i-baptize kay kumpletuhon jud nato. Dili lang ingon paghimog disciples kinahanglan ihumol jud sila sa tubig mo na i-baptize jud sila kay para maluwas jud sila kumpleto. Nga dili kumpleto kung walay baptism kay kung himuon lang silang disciple nga dili baptize, dili gyapon luwas. Mauna ang hunahuna sa uban. Pero karon nakita nato ang meaning sa making disciples and baptism. Ang pangutana is this message freeing to you? Di ba? Kani akong ginabuhat karon sa tinuod lang dili ko kapanghambog. Gahatag ko og credit sa Ginoo nga kani akong ginabuhat karon. I am going and making disciples and baptizing them in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit bisag na ako sa live karon. Ngano man kay ako gigamit ko sa Ginoo nga ma-free ang tanan paingon ngadto sa kamatuoran. Naguna-una ka karon kay tungod walay tubig dinha, walay sapa, walay baril, walay dagat nga dili ka mabaptize. No. Once nakabalo ka sa kamatuoran nga gaset nimo free, then imo na siyang i-grasp, imo na siyang kuptan, then you are baptized. Igsuon. Mao na siya ang kamatuoran. Kanang baptism sa tubig, it is just a celebration, mura na siya birthday. Nga nag-birthday ka, it is ga-birthday ka not because nga nataw na pud kag usab. No, ga-birthday ka kay ga-celebrate ka sa another year. Mo na siya ang water baptism is just a celebration nga you are alive in Christ. Dili na maoy pasabot sa Matthew 28 nga kinahanglan i-baptize jud nimo sila sa tubig. So igsuon, mauna ang kamatuoran that sets us free sa Matthew 28. Kung gusto nimo ni istudihan na pud balik, i-review lang. Ako na pod ni siyang i-record balik, ako ni ibutang sa YouTube para ma-save ni nimo. Alright, mga igsuon, mga higala, amping mo tanan, wear mask kung maglakaw-lakaw mo, ayaw mo og pasagad sa inyong lawas, kaon og saktong pagkaon, palayo sa tamis. Ako fully vaccinated nako pero di ko gasalig, ga-wear gihapon ko og mask. Amping kanunay, and God has blessed you with all spiritual blessings. God has blessed you all.